Nako karon sa balay sa manok. Ayan. Naami tulok ka chicken. Kana siya. Tulo. Last napa di ay isa. Og napay isa sa gawas. Kani siya na manok na itlog sa ilalom. Iyang gilumluman. Unta puhon-puhon mapusa na aron mahimo na siyang manok. Mahimo nagpiso. O kani siya nana siya itlog guys, surprise. O nakayo siyang itlog, salamat sa grasya. Oh, wow. Tapos kani siya na itlog giapilan, nagkuha diri giapil dito sa isa ka manok nga naglumlom aron unta mapusa na to para mahimog piso. Oh, salamat sa grasya nanang manok.